Hello everyone, mayong buntag, good morning po, breakfast po tayo. Last day na po ngayon sa pag-iisa ko sa bahay. Darating na yung amo ko and then mamahaw ta ninyo. Namahaw ko sa iyo mga alas 9:30, namahaw ko niya. Kaya nakakawat man ko aning ilang binangkal. Nakita na ko asa nilang gibutang. So, malang ni pamahaw. Napa man ko ipan. Expired naman din yung dito. Itong 12, 40 na rin. Expired February 12, 2019. Expired na. Pero wa pa man molds, kaunon na lang gapon. Kaya unyang gabi maabot na ko ngamong mga manihapon siguro sila diri or unsa ba. Manawag na to ya. Karon kay mag general cleaning nako kay baon na masamuuli na sila. Balik tukuan mo yun na po na nga. Wa ko gitrabaho 5 ka adlaw nga ako ra diri sa balay mabilin kay naayang kinamangurang anak pero trabaho man. May na sa nga taas kay kog pahuway. Daghan kay gibilin trabaho no. Nanapigibitay. Plansahonon guro na. Di ba yan na suton. I-char-char lang ba karon naipabuhat nako. Maro kayo siya. Murag nakakuan ko ro pamahaw kay ang akong pamaang kuan ta nako kay kanang saka sa ngipon gahit na binangkal ni lubid sa to nakakawat ko ani kay gabi ang kinamangura niyang anak nauli og sayo pa-surprise og uli ba nanihapon gugo nauli siya gutom ko no siya mo to iya man kuha or nakita na ko asa gibutang ilang kanang lata ni ba mo to gitigam na ako kasi gibutang manilang gani kay wala gyud palakan pag maayo ibaw na mo sa kabinet diri padakan yun halo kawatan ba magtago unta ko ani sa akong kwarto mailan man sa kuan ni gutumon ko magkaon-kaon ko kay saba man kayo ready ng bakyo ready na akong banana mag-late pero ani akong silhig ang ko rin bali-balihon ni rong balay ron tuwaron ko ni daghan sa kay tulabunon ni balik nakatugon ta kog tarong kagabi nya nakamata ko pero tinig yung late alas 8 ka pinjo ko nakamata amot di na mo kamata mo alarm patay na ginyugma sao na lang magani kitag dugay pag mamata ang bababa dili nga kinamang hurang himungaan
Adlaw man dito sa mga ting-date-date, no? Happy Valentine's Day ninyo diha. Nag-celebrate na ko dire. Kaon-kaon sa'yo. Dili lang mga pala bigit-date diha. Kaya, traffic ug samot ang daan. Nahawan-hawan na day karon ang balay, hawa. Wala naibanan ang mga kanang murag mga papel-papel nga bodega style. Kaysa una grabe bisan og ang mga gamit year 2012 pa, 2012 or 2007 mga yana. So Ginoo ko ipantigom-tigom lang gyud mao ra gyud nakadag. Ka puno diri sa balay. Ug wala nag Chinese New Year. Dili ko nila hatagan og kuan nga panghulingon to pang bungkagon tong ilang mga gipang sudsud sa sako. Perti kadaghan. Nya. Meron ba yung mga gamit na panantiguang? Pantigumon yung mga karton sa mga sige pamalit niya, mga gatas kanang mga tigumon dyan niya ambot sa ano niya. Nagpundo na po mga kuan diri. Ugma samot na putong kakuan ng ugma. Yung mga tiguang, no? Na ultimo mga papel na di na gamiton, tigumon. May pag ibaligya nila, di ba ya? Sa kayo unahon ng krudaro, no? Tuwas ako kaon ay kay basi mo samuti ka expired. Madala pa man. Expired lagi siya eh. Pero kay makamuti naman ko unyang udto. Kinalang din ako kaunon. Expired lagi siya. 12. Nga. Valentine's sabay ta karon. So, pwede pa. O pa kagi molds. Wala pa. Dapat expire kaon. May na lang niya. Madada pa ba? Dapat man siya lasa-lasa gamay. Kung masayo tog uli unya ang mga himungaan o kang mga duwende, mangumpra na sa kuani. Pero ba yung bugata? Katong trolley nga puwa ka ng puwa. Mag-agimog pag dinala na eh. Wala isuod ang budiga. Wala isuod ang budiga sa mga pagkaon. Yeah. Tanggiingon sa anang manghuwar nga duwende sa gabi eh. Kaunon rin ako. Usa pa lagi hatag nga nangalata na no. Nangalata na. Isa nga kauna daw na duha ka buok. Okay sad kay duha ka buok no pero nangalata na. Kas kang udi mga lata di ihatag sa ko ano. Sige na lang tagsip-tagsipan ko na niya. Kadagat bas oras eh. Plus 9:30 naman. Pero kinahanglan ako magsugod jud ko sayo og kuan kay kinahanglan mauman ko og sa wala pa ang alas 12 or alauna mauman ako sala para ini ka alauna maniudto ko alas 2 malimpyo ko CR alas 12:30 mag-vacuum alas 3 maglimpyo suga alas 3:30 mamalansya lang ko kay 2, 4, 5 5 ka buklan sa hunong na alas 4 sa kusina sa bintana
alas 4:30 or alas 5. Mga kabinet, pultahan. Kaya na rin. Laban lang. Kinangan dyan ako magdaro dyan kay mga inspection na po na, may iniwan na po na, ananaon na po na mga kanang sana. Mong agi. Kinangan na ako kawato na ko ang vacuum karon kay inig ugma, sugod ugma. Sige na sinig, di na sugot ng tiwang vacuum kay kibaw na ko, mayroon siya nga. Siya hindi ko mahayo. Hindi mahayo dyan kay ang kurente, pero no, te, kay what is? Bawa na ka. Tihik pa kayo, ginatihikan. So, sige. Katorse, 15 na. Hapit mo man ang Pebrero, Marso na po. Nainit man di ang kuhan ibalin sa naging ako eh. Ang picture sa ilang amahan. Nainitan. Tatay ko ni. Usaw agi ani. Na, picture sa ilang amahan. Medyo nahayag-hayag ng bayo. Sala na tanaw ng balay kung wala lagi daruha pag Mayo. Ay, Ginoo. Pero sorry sila kay di na gyud ako sa rin yung jud kay di na gyud damada. Aw makuan naman ang tapawon. Pero ilang mga pamaagi sa kuan murag di ni Mayo. Bot lang. Ay, salamat guys. Ginunang manin pa ko panapon. Pamahaw guys. Sugod na taog daro. Kay lisod nag. Abtan tas mga kaunsa kong oras sa muli. Patay na. Kay darugunon. Init na kay taas na kayong adlaw. Kung sa amuha pa. Magyaw-yaw na si mama kay taas na kuno ang uban ko nung mga kuan kay daghan na sana dako na kunog agi. Ako pa pud gikan ko ang kinamangguran nga 20 kay trabaho siya. Mayon siya nga andaman ako sa pamahaw mga alas 7:30 nya mo mata ra gasod sa media. May sana pero tinabugnawa siyang kap yang kuan mainit. Dira day guys, update ko guys. Muna ni siya ang kabinet akong gipang alsa. O di ba? Usa ikaduha. Tulo ning sa ubos. O yan na gid katong mo remember sa Chinese New Year. Nga. Tapay kabinet nga gisud sa ilang kwarto sa inahan kay giilisan daw kuno kay di siya ganahan. As kang pastilan gyud. Ano eh? Nagliso na po. Asa na ko ibutang. Masa mo na na. Kumana ang pamahaw itaw. Laban lang kay tinayuan. Ito magdaro. Umano lagi ni. Tinasa ko kabalik og video kay na naman sila na po yung mga bantay tagsa na sa tama kapanan ni ngaling inay kaya akong tingog ikapoy hindi kumuran siya kong ikapoy nurgila ay nga ako kasabot ang sabak isa rin yung tamaan grabe pag natuog ko gabi kay mga alauna na mayo patay mga alauna na
Nya, limata ko kung saan ang rasa. May ganit, tiwa pa yun limata ang kinamangurang laging kuan lagi, duwende. So, limata pa, patay ko. May ganit kang kauban din kay utro pong hingatugon. So, nakapahuway-pahuway dyan ko sa patkaadlaw. Dili man sa ingon nga nakatugog agawan kay way bantay pero nang murag nakapahuway-pahuway jud akong lawas lang ay halang karon kay namang gyud katapusan ang pagkuan pahuway ini giingon nga back to normal ang adlaw. So good na sa tagmatag sayo ugma tuog ug dugay ini kagabi kay sugod na sa ang pagdaro. Inabuhi yun. Kinahanglan yun mo laban. Kadaghan na pong labon na itong iniguli ato nila Ay, Ginoo. Nagti-washing. Ay, gahapon tayo nakakawat ko. Nakapabor ko o kanang palabas ako mga labunon. Taga, mayra. Nagamit ako ilang washing. Mayra yun. Mayra yun, way bantay. Nahulot akong kanang labunon. Nasta akong mga hapin sa hinigaan. Kung bedsheet tanan, laba. Bahala mo dia. Hasta ilang sabon. Ala, sige, gamit, Joy. Ako may hagiton. Lisod kay paumhan ng ilang style. Good kay paano ka? May na once in a lifetime po, magkabawas-bawas po ba? Di lang perminti po sila ba? Kaya ugma sila naman po. Ako ani pa Taiwan na. Bawsan na sa kuanin nila. Usa na lang ginahabilin ako kamote. Budget lang lagi para karong lawa. Kamuli naman sila unya. Usa na lang yung taon ni kabuok. Usa ka kamote. Paniod to niya. Kaya mula may iram po na. Amo na niya akong trabaho. Ready na ang akong silhig. O nga akong kuhit. Manguhit at kayo mito. Ay, kabayo. Ay, nako. Libo ko unsa akong unahon manglim. Ang sala ba o ang kananan o ang butloy naglibog ko unsa unahon lang ko ani. Limpyon dili man siya ingon nga hugaw na kay i-maintain man kada adlaw nya. Na katong time nga nag general clinic ko murag hawan-hawan kun ilang palibot. Oh, diba kani sa una. Dili pa na mataw ko kananan. Ay tanawa, sa kung sala pa master o timo butanganan sa makina ka ng kutang sa utang makina. O makina lagi. Basta unsa lay pamutang. Karon ning ko pa man sila awan ay ugma daghan kay pamutang ani na pamutang mga nilabhan, mga labunon. Bawa na kastigo ang sa unsa pa. Mga tigom-tigumon. Nila mga buwak-buwak, palih-palih atong bagong tuig. Ana gina sila. So sige na guys, ako na ning tapuson na akong pag-vlog. Sunod na pud kalugar kog kawat sa oras. Kay magsugod na ko og daro. Salamat kaayo sa inyong pagkuyog nako. Bye.